Mangutana ko no kita, unsa may buot ipasabot ni Jesus, diyang iyang giingnan ang taga Nazaret, ang iyahang katagilungsod. Ingon siya nila, ang usa ka propeta, dili gayod dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Ang usa ka propeta, dili gayod dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Ang buti pasabot ni Jesus mao, nga ang mga katawhan dito sa Nazaret, dili lang yun gusto mo angkon, dili lang yun gusto nga mo dawat sa mensahe nga kinahanglan sila mag-usab, kinahanglan magbag-o sa ilang kinabuhi. Nagtumanggod sila nga sila mga maayo na, sila mga buota na, ug dili na kinahanglan nga mag-usab, dili na kinahanglan nga magbag-o sa ilang kinabuhi. Ang tinuray gyud nga mingon ko ganina nga nagtuo sila nga mga buota na sila, nga mga maayo na sila. Apan ang tinuray gyud gipakita kanila ni Jesus nga dili tinuod nga mga maayo na sila, dili tinuod nga mga buotan na sila. Gipakita ni Jesus unsa gyud nga klase sila sa pagkatao. Nga kinahanglan makasasala sila, o kinahanglan nga mag-usab, kinahanglan nga magbag-o. Ug tungod ani na nga suko sila na ipakita din sa mosunod nga nahitabo nga dili gyud ay sila mga maayo, dili gyud ay sila mga buotan, kay gusto man gani nila nga patyon si Jesus. Na gituganan ta sa Ebanghelyo nga gusto nila nga patyon si Jesus. Iyang gihatag nga example, sila si Propeta Elias o si Propeta Eliseo. Si Propeta Elias nanawagan sa katawhan sa Israel, sa mga Hudeo, nga sila magbago, maghinulsol, magbago sa ilang kinabuhi o mobalik ngadto sa Dios. Apan wala sila mutuo ni Propeta Elias. Mausab si Propeta Eliseo. Mao gihapon ang iyahang panawagan. Paghinulsol, pagbiya sa ilang mga sala ug pagbalik ngadto sa Dios. Apan wala sila mutuo, padayon sila nga nagsimba ni Baal nga usa ka Dios. So walay nahimo si Propeta Elias, walay nahimo si Propeta Eliseo. Wala makahimog milagro sila sa Israel. Wala sila makahimog milagro ngadto sa katawhan, ngadto sa mga Hudeo. Hinuon dito sila makahimo og milagro sa mga yuta, sa mga hintil, sa mga pagano. Dili sa mga Hudeo. Dito sila nagkahimo og milagro sa mga hintil. Sama pananglitan sa babae nga biyuda sa Sarepta, diba? Kay mituo, midawat man sila kang Elias nga igikan sa Dios. Si Propeta Eliseo sa gibasa ganina sa first reading nakahimo og milagro. Mingon si Jesus pagkadaghang sanlahon dito sa Israel, apan wala si Jesus nakaayo bisag usa nila. Kinsay naayo ni Eliseo? Si Naaman. Na kay mituo man si Naaman og midawat kaniya isip
pinadala sa Dios. Mga igsoon, mao gihapon sa atuang panahon, nining panahon sa Kwaresma, ang panawagan kanato maghinulsol og mogbiya sa sala o mubalik ngadto sa Dios. Hinaut ta nga ang kuno nato tagsa-tagsa kanato nga kita mga makasasala. Dili unta kita mapariho sa mga katawhan sa Israel nga wala mo ila sa ilahang pagkamakasasala. Wala mo ila nga kinahanglan sila magbago sa ilang kinabuhi ug mobalik sa Dios. Sa kanang gingon, hinauton ta nga ilhon ang panawagan kanato mao ra gihapon. Ang panawagan ni Jesus sa katawhan sa Israel sa iyang panahon, mao ra gihapon ang iyahang panawagan kanato karon sa atong panahon. Hinulsuli o biyai ang inyong mga sala. Dili makahimo og milagros sa Jesus diha sa atong kinabuhi kun dili kita muilang nga kita makasasala o gikinahanglan mag-usab og mobalik ngadto sa Dios. Amen. Mga